Health News. Oga karon harita sa balita usab may panglawas mariyon mga kahigalan. Health is wealth. Balag pobrita basta may lang atong lawas mga kahigalan. So atog sayron kay mga sintomas bato kaning nauso karon sa gawas nasod. So pero way ang kabalakan kay pa man is Pilipinas. So contain man ang area kun din asa ni nakita ning virus kaning hantavirus. So atong sayron na ang kompleto detalye pinayo sa atong aspiring si doctor nga si Katropag Anami Monares Perez. Katropag Anami, good morning. Good morning. Nakapukaw og kabalaka sa kalibutan ang sakit nga gitawag og hantavirus human sa mga bag-ong kaso ug kamatayon nga nalambigit niini. Ang hantavirus usa ka viral infection nga kasagarang makuha gikan sa mga ilaga pinaagi sa ihi, hugaw o laway. Mahitabo ang impeksyon kung masuyop o mahikap sa tawo ang kontaminadong hugaw o abog gikan niini. Sa sinugdanan, ang sintomas sa hantavirus parihara sa trangkaso sama sa hilana, kapoy o kasakit sa lawas. Apan samtang mosamot, mahimo kining mo resulta sa grabe nga problema sa pagginhawa tungod sa tubig nga napundok sa baga nga mahimong makamatay kung dili dayon matambalan. Usa sa pinakagrabing kaso niini mao ang hantavirus pulmonary syndrome o HPS nga adunay mortality rate nga moabot hangtod 40% sa ubang kaso. Sa Pilipinas, sumala sa mga report, walay kaso nga natala karong 2026 apan giila nga adunay presensya sa virus sa pipila ka ilaga sa nasod. Busa nagpabilin ang pag-amping o paglikay isip importante nga lakang. Walay bakuna o specific nga tambal batok sa hantavirus. Busa ang paglikay mao ang labing epektibong pamaagi aron malikayan ang sakit. Lakip niini ang paglimpyo sa palibot, paglikay sa hugaw sa ilaga o pagsiguro sa kahinlo sa balay ug palibot. Mga tropa, paliguna ang lawas o banasanton vitamin C nga produkto sa Yesto Health. Sugdihin mong adlaw nga ligon ug batasana ang pag-inom sa Santon Vitamin C, alkaline vitamin C. Alang sa naghiusang Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropa, Anami Perez, XFM News. Kasikas Express Balita. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.